everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Yun na. Ay, kajut lang. Nagtinutok kay man mo. Unsa man? Nagka-like mo sa usag-usa, ha? Kay RJ? Pero di, Oh, come on. What happened to you? Ha? O, ingon man ikaw, miss. Ha? Wa man. Di ara day ang 28 oh. Mao ni Westline 28. Oh, miss. Maris ang pangalan sa imong nameplate. Isukod na oy, sige na. Yes, miss. Akong kauban. Si Bay RJ. Bay RJ si Maris. hello. Hi. Mapalit sa kagarsonis? No. Ang ako rang amigo. Mao ba? Sige, di na mo ha. Kay di apay laing customer. Excuse na. Bay, Mamords! Hapsaysan. Sakto na ba sa panglawas? Gwapa no? O gwapa, oy! Panguyaban ko na. Oh, panguyabi. Ibog ka? Parang nidayag lang ta. Gusto ka? Imo na siya? Ngiga ko din mo. Burang ka ng hatag o prutas. Pagsulti ba? Kay basin og mahay ka. Kay basin og ako yung makauna og explicar. Na. Nahilom dia eh. Sige na eh. Lagay na sa fitting room. Isukod na. Lagi. Sige. Di ka na ha? Nindot siyang behana. Gwapa. Maris ang pangalan. Di pa si Platyan ako. Niduko nga nagkaabot ang tinanawan. Ay, maka-attract siya. Ato lang sa counter, sir. Ayaw lang sa pag-share na ako eh. Just call me Rode. Mao ba? Sige, Rudy. Ato lang sa counter. Maris. Google ka ba? Ha? Bakit? Kasi nasa iyo na ang lahat na hinahanap ko eh. Maawa gini mo eh. Lakaw na sa counter, oy. Okay, pero ibilin ako akong amigo dire ha. Si Bay RJ. Ibilin lang. Di man na mawagtang. Bay RJ, take good care. Unsa? Mawag gini mo ba yun eh? Sige na oy. Bayad na dito. Ay, ulag eh. Alis ako. Pero ingat ka ha. Rudy, ari na sa counter. Ikaw na, sundan na siya. Nindot kid no. Nindot no. Sig, balik. Nindot bitaw niya. Di man na ato. Aw, atuon good. Pada nagkanoy. Tuwa nang imo kauban. Akong gibiyaan. Magsige man upas siya dito sa counter. Bitaw, sabta lang to siya ha. Sa si ko na akong amigo. Lagi, uy. Isa oras sa imong off din eh. Mga 9 p.m. Mao ba? Nga naman. Nangutan na lang. Basin pa di ay makabalik ko. Magpangita ko nimo. Ha? Nganong magpangita-gutahon ka? Wa lang. Gusto lang kong maging friend nimo. Why problema, uy? Dili man ka makig-away. Okay ra ko. Pwedeng mangayog sila number? Unsa? Okay, Miss Maris. Adto na mi. Next week, mubalik ko din eh. Aron magpalit na sa uglaing kalsones. Maayo noon. Every week magpalit ko og kalsones. Pero that's beside the point. Nga naman? Ikaw ang gusto kong makita.
Unsa? O lagi, tinuod na. Kada semana mo balik ko din Magpalit kog kasunis. O gusto ko makita ka. Tungod kay, kapag kasama kita, mayaman ako. Bakit? Kasi, mahirap kapag wala ka. Oh. Biha na mo ba, Rudy? Oy. Walang katakot-takot. Burak yung ka, ha? Birada yung ka. Oo, natural. Maunhan pa lang ko. Miss Maris, pare na ta ha. Okay ka? Oh, why problema? Okay, kay nisugot naman kang magparenta. Can I have your number? Sorry ha. Di na ko ikahatag nimo. But why? Yan naman. Masuko ang akong uyab. Unsa? Sorry ha. Excuse, may lain akong customer. Dihaw na mo ha. May uyab di ay. Expected na, no, eh. Daghan maganig uyab ang mga batignaw. Siya pagka nga gwapa. 8,000 no? Na-challenge ko ba, RJ? Nahunaam lang na, eh. Murag, dili mo ang ngayon nga parison. Ha? Nga naman. Bida, imo mo siyang giinsulto akong personal appearance. Dili, oy. Insulto, god. Imo mo kung giingnan nga dili may parison. Abi kay gwapa siya, dili may parison. Gwapa lagi siya. Pero, dili siya bagay sa imong kagwapo. Oh, kamao kang mo tanaw. Maayo kang mo analyze. Sakto yung kabay. Sakto kabay, RJ. Ay, tara, oy. Tara. Oh, uy, hala. Ang akong megay. Na ito Mupay pagkanaog sa escalator. Dihaw na kabay ha. Doon sa nako si Krisya. Laina, eh. Wa ni hatagig number si Rudy. Pero, ako, iyang gihatagan. Oh, yes! Yes. Bye, Krisya. Take care. Bilibag yun ako ni mo, eh. Dindotang bata, abay. Tatawa. Mubo kayong short, pinakigol. Unya. May gisi-gisi padapit sa bugan ang short. Bitaw. Pero ang kagwapa sa babae, nasa batasan. Wa na sa short, nagipumubuan. Ug sa naong nagipintalan. Suhito, sabda. Mao ginanindot sa babae. Kanang mayog batasan. Mag-usam na iyang kagwapa pero bati siyang batasan. Maosan, no? O kato si Maris, bay. Murag, naaanang batasana. Di tingali. Tanaw na ko, mura man tong istriktahon. O, mao ba? Uy, dili day maayo. O sumagod. Ikaw, wag yung kataging number. O si mata, usil number ni mo. Higala na gug mo. 8,000, no? So, katong bayhana, dili to para niyo. Okay na yung mangkot si. Herbert, Oh, arang, gano'n. patoon kang inano. Basig may isugot tingali siya nimo. Oh, inano ka ng right hand ni sir, no? O sige, mato ko. Ngano ka? Ambot lang, basta patoon ka. O sige, pero manghugas na ako. Hugaw kay ko. Oh, panghugas tuod oy. Gabi naman, undang na diha. Oo, karon Miss Sarah. Asa si inano? Asa siya magpaabot ako? Tuwa dito sa luyo. Tuwa siya dito sa may swing. O sige, aturo na ako. Psst, ikaw. Diyan ko tayo na nga kung kuha ko. Oo, kadiyo. Instruction ni sir. Next ninyong biyahe, adto mo sa Negros. Dayon sa Bohol. Inano. Na makagyapon si Ara.
Mugian ako. According to Sir, yes, nga siya. Siya ang imong guide. Oh, okay ra ko, inano. Dako tiba ko sa mga kung ko. Good. Next time, ikaw na lang ang sugon o guwa na siya ra. Mag-ilist ako. Oh, Oh, naghukas lagi ka. oh, mag-ilis man ko. Balibuon ka nagdughan sa. Oh, ngay gamay. Mao ba? Gusto biya kong balibuon. Lungsod pa lang na samot ng siyudad. Unsa? Bugwa kag kalit ha? Lisod magbusigil ko serious, mas serious physical injuries ko. Kariyot. Ayaw nagisulob ng t-shirt nimo. Nga naman. Picture na ta. Ahak ng picture-picture. Ay na lang. Napiktima na ko ng picture-picture. Unsa? Bay, kaganina pa ka nagsige og text. Kisay textmate nimo. Si Maris bay. Unsa? Si Maris? Katugo ato nakita dito sa mall. Iya matagod. May number gaya ka niya. Iyam kong gihatagan. Bangkong na lang. Sa ato pa? Ikaw naghatagan? Sa ato pa, nakagusto siya nimo. Ang wat tingali oy. Unsa man? Nagkahuna-huna ka niya? Parang kahi ko. Kursunada ko siya. Ha? Patik? Panguyabi? Pero ang ako lang og dili mo sugot si Manoy Herbert. Unsa? Sultihan ko siya. Nga manguyab na gyud ko. Manguyab ko adto ni Maris. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.